Ang tema, Brad Paul 5, pamatudaan ako nga ang mga mahugaw, nga mga mananap sa daang tugon, hugaw gihapon sa bag-ong tugon, sumala sa Biblia o mga referensya. Imo ning gisupak ang akong tema kay akong mabasa o dili mabasa. Gisupak nako by virtue of creation. Objection, Mr. Moderator. Objection. Gisupak ka na, gitupak ka. Okay, objection, Mr. Moderator. Object man ko. Wa ko mangutana of by virtue sa creation. Mr. Objection, wa man ko na estima nato ng by virtue of creation. Rason ra na nimo. Dinhi ko sa tema, Mr. Moderator. Katong by virtue of creation, rason to niya. Wa to sa akong tema. Mao na nga nangutana ko niya nga gisupak ba niya ang akong tema kay akong mabasa o dili mabasa. So, Brad Paul, sa siya man ang affirmative side. So, you are obliged to answer his question. Dili to kategorikal ha. Ang akong tubag mao ni. Supa ko nga kanang mamananap kay giisgutan by virtue of creation hinlo na, but by virtue of Levitical law. Mo na imo gi-prove. Okay, sunod ang utana. Okay, so gisupak nimo sa daang tugon. Pero kung mabasa na ko sa bagong tugon nga dunay hugaw mananap, di na nimo supakon. Gisupak ganita ka kaysa Marcos 7 versikulo 19 nang ingon, he was making and declaring all foods clean, that is abolishing the ceremonial distinction of the Levitical law. Bisan pamabasa ni mga hugaw, gi-abolish naman ng Levitical law. Mo nang sa unang Timoteo 4:4, gihinluan sumala objection, sa objection, Mr. Moderator. Bago pa lang gipagawa siyang baba, sumala siyang gigamit, wala na kunoy hugaw. Unya iya pang gipuno-punuan ang bersikulo og baboy. Ako siyang gisundan, Mr. Moderator, nga doon na ba'y baboy diha mabasa. Matod niya, wala na lagi kay hinlo na. Karon, kung mabasa lagi nako nga ang baboy hugaw lang gihapon, human hinlo eh. Ang tubag rin ako, Mr. Chavez Paminaw, ang mabasa nato di ang tanan na gibuhat sa Dios. No, lagi. Kung moingon ka nga ang baboy di binuhat sa Ginoo, wa mapil din eh. Pero accept ka naman nga ang baboy binuhat sa Ginoo, di maayo. Niyon kagay nga maayo kagay na. So kay maayo man kung imo nang dawaton, kung sa pagdawat pagkaon, ihinluan kini pinaagi sa pulong sa Dios o sa pagampo. Ihinluan, so tapos na gyud ang tema. Kang iya hugaw man, ihinluan naman dere. Mao lagi. Ipangutana lagi ta ka nga human ba sa paghinlo, wala na ba'y mabasa nga ang baboy hugaw? Sa by virtue of Levitical Objection, law, Mr. Moderator, by objection. virtue of Levitical law, bisan basahon ani mo nga hugaw. Objection, Mr. Moderator. By virtue man ang ako sa creation, dili man na siya hugaw. Objection, Mr. Moderator. Okay, what is your lagi ko objection? nimo nga human ba sa paghinlo, wala na ba'y mabasa nga hugaw? Wala ko mangutana og by virtue of his creation, Mr. Moderator. Mo ni ang akong pangutana, kay hinlo naman di ay wa nay mabasa nga hugaw. Ang baboy. Please answer, Brad Paul. Kung ang imong basahon gipadayag 18:2, Okay. apocalyptic na Miingon ka kaganina nga ang gitudluan sa pagkaon o sa pagdili sa mga mahugaw mananap ang Israel ra. Miingon ka kaganina. Karon pangutana. Nagingon man ni ang inyong pare no? Dosi ka pare, ingon dire We have to be well prepared so we can appreciate the values and virtues of God. We ang word nga gigamit, ingon dire. Culture and social norms in the time of Jesus and until now. Look down on dogs and pigs. They are both considered unclean. Pangutana, kinsa may bakako ninyo, ikaw ang inyong pare. sabta na. Okay, objection, Mr. Moderator, objection. Objection. By virtue of Levitical Objection, law, objection. by virtue of God's Objection. creation. Objection, Mr. Moderator. Okay, what is your objection, Barak? Ang iyang tubag, sabta na. Ang akong pangutana, mauniningon magud siya kaganina. Brad Carlo, hilom lang ka diha. Kay linya lang o gusto ka, ha? Linya lang. Proceed. Okay? Ngayon dire ang ilang libro, Mr. Moderator. We have to be prepared so we can appreciate the values and virtues of God. Ingon dire. Culture and social norms in the time of Jesus and until now. Look down on dogs and pigs. They are both considered unclean. Ang pangutana mauni. Niingon ka kaganina nga ang Hudyo ra maoy gidid-an sa mga mahugaw mananap karon
kinsa may nagsulti ninyo sa tinuod, ikaw o ang inyong pare, kinsa na makak ninyong duha? Pero tigo na kasakto, brother Al, pang imo lang pagsabot o masakto. Kaya ka na by virtue na of Levitical law, Okay. not by virtue of God's creation. Makakaon kita sa matang sa mananap, 9:1 hangtod sa 3 Okay. sa Hineses. Okay, sulod Unang po tanan. Timoteo 4:4-5, maayo ang tanang gibuhat Okay. sa Ginoo. So kanang imo sabtan ang konteksto na kay amo na libro din inyo. Mo lagi. So pangutana. Sulod pangutana. Giangko na nimo nga sakto ni, pero imong gidumagan by virtue of Levitical law. Basaha ko no diha bi og duna by word by virtue of Levitical law kay kung wala namaka ka. Namaka Ako ka. dili ko obligado Objection, objection, Mr. basa Moderator. na Objection, Mr. nga Moderator. libro ngano man. Objection. Objection, Mr. Moderator, objection. Okay, Iyaningon brother. siya nga by virtue of Levitical law. Oh. Akong ipabasa nimo kung doon na by word diha na by virtue of Levitical law ang gisulti sa pare ninyo. Dosi ka buok pare nagsulti ana. Kay kung walay word nga by virtue of Levitical law, buti pasabot nga atubangan sa daghang mga tao na makaksipula lima. Kana. Basa, Mr. Moderator. Kay stop the clock man. Ipabasa, Mr. Moderator. Kay gisupak niya. Kay matod lagi. Objection, Mr. Moderator. Ang debate dili ikahon ni muda sa Ursulang ka page. Objection, objection. Bible ang reference man eh. Objection. Napruibahan man ako sa Objection. Bible nga ang Objection. tanang mananap ipakaon. Dayon kung imo ning ampuan, gihinluan kini. Dili man na mo contradict Okay. sa akong gibasa nga gihinluan. Counter objection ko, Mr. Wa Moderator. pa man di ampu eh. Okay. Counter objection. Kana nga mananap pag-ingon nimo nga hugaw, intindi na sa Levitical law. Objection, Mr. Moderator. Not by virtue of Okay. God's creation. Counter Kung objection imo ko. nang ampu ara, mahinlo na sa Counter pulong objection sa ko, imo. Mr. Moderator. Isa. Kining imuhang pagtubag, Brad Paul, unsa man na, Brad Paul, nagtubag ka or ni-counter ka siyang objection? Ni-object ko sa iyang pamahayag kay ikahon man ko niya diha. Ako, wala na. Dili man na mo ang interpretation sa simbahan. Isara man na ka point og diha ang bot ipasabutan Okay. ng libro. Dili man na by virtue of Garbitso man ahibalo man Counter ka na objection by ko, virtue Mr. of Moderator. Levitical law. Bisan di Counter man na nimo objection. basahon Mr. Lo Chavez, by virtue of Levitical law ang bot ipasabot ana. Counter objection. Unclean gyud na dito. Gisupak ba deta ka nga hugaw na sa Levitical law? Pareha mi ni anang Objection, mga pare. objection, Pero ang objection. akong gi-prove nimo by virtue Sa to pare uyo na ka sa gisultis yung pare nga hugaw giday na. Isa. I-counter pa ka. Counter, Mr. Moderator. Nangutana naman nun ka. Okay, Mr. Moderator. Oh, Mga madali madali. sa what's ba? Grabe, ako na kay ka ng super ko na. Ano bro, ni ka mo counter man ka. Yes. Once ka mo counter objection ka, dili ka intended nga mangutana. Pa, wa pa maka counter. So ang imo ha ani, wa pa mo ko mag-ruling ani. So ang imo ani bro, unsa man imong counter? Ayo pag-ask diretso question. Unsa man imong counter? Okay, mao ni siya, objection? Mr. Moderator. Nangutana ko niya baka ganina nga kinasay baka ko ninyong duha kay nag-ingon man ko ka nga ang mga Hudi ray gitudlo, ang mga Hudiyo ray gitudluan sa mga mahugaw mananap. Unya kay ang ilang pari, inyong pari, dusi ka buok nag-ingon man ni nga ang baboy iro hugaw hangtod karon. Unya Ato ko nangutana ko niya, Mr. Moderator, nga kinasay baka ko ninyong duha. Yan ingon siya nga by virtue of Levitical law. Mabasa ba niya ang word Levitical law? Ang iya Brad Paul, okay, tubaga Brad Paul. Ang iya Kaya kung dili mabasa ang word ba? Levitical law, ikaw mo inamakak, dili inyong pare. Iyang gigamit ni Brad Paul nga, okay, rolling. Iyang gigamit ni as tawag na to o premise na Yes, Mr. Moderator. first premise niya gibasa niya nining maong libro Madlok nga man siya tangkalon niya. ato ning tanawon sa ning libro ha ayang gingon Brad Ralph nga pila to Brad dunay 12 Dusi, ka pare. dusi ka pare. Sikat anang pariat, pat tanawa. Ato ipatanaw kay tayo man eh. O mo gani, tanawa na yung pare niya, Dusi ka buot na. Author ni or Author o writer. Bo Sanchez malagre. Tanawa ka, uban na ninyo Bu Sanchez, unsam day na Sige, diay. sige. So ang imong Isa pangutana, na, ang Iglesia pangutana na. Brad Paul nga diri Brad Paul gingon man diri nga look down dogs and pigs. So they are both considered unclean. So Brad Karon? Paul, ang iyang pangutana Brad Paul, kinsa man kuno ang tuhuan or nasayop ba ikaw ba or kining maong libro? So mao tay yang litungan Okay. ang pangutana. Sige Brad Ralph, proceed sa Okay, pangutana. mao ni Mr. Moderator. Ni uyon lagi siya nga hugaw kuno pero sa Levitical law. Mabasa ba din higa ang inyong pare nag-refer nga ang baboy iro hugaw mga mananap diha sa Levitical law. Mabasa ba din mo man akong gigamit? Mabasa diha o dili?
Ang tubag, ang among standing mo. Oh, objection, Mr. Ayaw ko Moderator. ikahon Ayaw, ang objection. libro. Objection. Ang among tubag mo ne. Objection. By virtue na of Leviticus. Oh, objection, Mr. Moderator. By virtue na of Leviticus nga hugaw gyud na sa Leviticus. Wa bitaw ta kasupaka nga dito sa Leviticus hugaw na by virtue of Leviticus. But by virtue of creation, dili na siya hugaw. Ngano man, mabasa siya sa unang Timoteo 4:4. Objection, Mr. Moderator. Objection, Mr. Mamanas ako Moderator. sa tubag. O, nag-object naman ko. Kanina raman ka. Okay, maula gini akong pangutana, Mr. Moderator. Okay. Niingon lagi ko niya kaganina nga kinsay na makak ninyong duha, kay inyong pare nagsulti man nga ang baboy, ang iro, hugaw mga mananap sa panahon ni Kristo hangtod karon. Unya karon niingon man ka nga ang Israel ri tudluan, unya gihinluan na nya nagsulti man ninyong pare bag-o man lang ning libruhan ninyo man na. Karon kinsay na makak ninyong duha? 2019 ni gisuwat 2020. Karon, kinsa may namakak ninyong duha inyong pare, 12 ka buok o ikaw? Okay, Brad Paul. Tubaga. Ang tubag mo ni wa gyud ko mamaka ngano man naka-align ko sa Biblia nga kana nga pagdili Leviticus na. So wa ko isupak ana kay nakahibalo ma-standing sa Leviticus na nga balaod. Sa Leviticus even ang mga Hudiyo ron di pa sila mukaon kay hugaw nila hang turo kay under sila sa Leviticus kana man good Mr. Chavez na context na sa Leviticus. Objection, Mr. Kay kung Moderator. amo pa na official nga doctrine di mga ubaboy og iro ron. Sunod pangutana. Oh. Brad Ralph, iyan ang gitubag kanina ang imong pangutana. So, huwata ang maong 1 minute nga 1 makatubag minute na, siya. Mr. Moderator. Wa gid mo 1 minute, bro. 1 minute na. Oh. Human siya, bro. Ay lang sig object Basta gani ang imuhang pangutana na tubag sa in a first sentence, ayaw na i-object patong iyang mga qualification. Kay he have the right. Okay? So, last one question and one answer. Amo lagi. Sa ato pa ang inyong pare maoy na makak, ikaw na mo'y nasakto. Wa ko mamakak, wa ko na makakakong pare kay nakasabot ko ang libro in the context na sa Jewish culture. Gibasa bitaw ni mo diha, until now ang Jewish culture nag-follow sa Levitical law. Pero kami, ang among standing as Catholic, mukaon mi og baboy by virtue of creation. Tas mag-ampo me kay matod sa unang Timoteo 4:5 gihinluan na kini sa pag-ampo. So kana nabasa bitaw culture na sa mga Hudiyo. Ang norm sa mga Hudiyo, kung imo nang sabton nga libro, ang norm sa mga Hudiyo, kinaiyan nila ba ang ilang kultura nga hangtod ron, until now, hugaw na kanang dogs o pigs. Kay kung maunang among official teaching, di unta po rin mga unron, kay until now man kahaan klina. Nikaon mig baboy Okay, sir, by pangutana. virtue of creation. Kadyan ko yung salamat, Mr. Moderator. Una sa tanan akong gipasalamatan ang tanan ng mga viewers sa atong Facebook Live ug sa tanan ako ng mga kahigalaan di mga tigsunan ug sa tanan ng mga tri-media debater sila si Richie Bindilio, akong amigo, nakakaroon mga higalang mga tigsunan ug may man sa akong mapatbang si Paula Lima ug sa ako itong amigo na gwapo, Bro Carlo Cadinas. So ang tema mga higalag mga tigsunan nga among gikasabutan, di palang dugay gibasa sa moderator nga pamatud-an ko nga ang mga mahugaw mananap sa daang tugon, hugaw lang gihapon hangtod sa bagong tugon. Ako lang karuhon kay ako may affirmative. Ako may magpamatuod sa tema. Basin bayaw pangitaon sa akong katbang nga asa man mabasa ang pulong hugaw lang gihapon. Kining word na hugaw lang gihapon, buti pasabot nga mabasa sa bagong tugon, mababasa po na ito nagto sa daang tugon na ang mga mahugaw mananap, hugaw lang gihapon. Diba si pangitaan ko niya, mabasa ba ang pulong hugaw lang gihapon? Dili na mo ipasabot sa akong tema. Ang hanay sa akong tema na mabasa sa daan, unya mabasa po sa bagong tugon na ang hugaw mga mananap, hugaw lang gihapon sumala sa Biblia o mga referensya. Sa di pa na ako padayunan ang pagpahayag mga higalag mga kaigsunan, ay kabahin ni sa ako nga pagpamatuod. Nagingon din niya ang Roma Kapitulo 3, versikulo 2, nagingon, much in every way, first of all, the Jews have been entrusted with the very words of God. Ato ganyan duman na una sa tanan, na ang pulong sa Dios, di ko ni gipiyal sa mga Hudiyo.
Wa gid diskuti dinhi nga ang pulong sa Dios gipiyal ngadto sa mga Katoliko. Wa gid mga higala kundi ang pulong sa Dios diin una gipiyal dito gipiyal sa mga Hudiyo. Ug tungod niining mga butanga ang kaluwasan mga higala ug mga kaigsunan atong tanawon ang pulong sa Dios version ingon dinhi sa Juan Kapitulo 4, versikulo 22, ingon, kamo mga Samarianhon, wala gayud kamo makaila, kung kinsa ang inyong ginasimba. Apan kami nga mga Hudiyo, nakaila sa among ginasimba, kay pinaagi ka namo, luwason sa Dios ang mga tao. Dito sa Dios gipiyal ang iyang mga pulong unang-una, ngadtos mga Hudiyo, kay pinaagi di ay sa mga Hudiyo, luwason sa Dios ang tanang mga tao, sumala sa Biblia mga hikalag mga kaigsunan. Muna'y hinungdan nga ang mga Hudiyo nga gipiyalan sa pulong sa Dios, kay pinaagi sa mga Hudiyo, luwason sa Dios ang mga tao, gisugo niya ang mga Hudiyo. Kinsa gisugo unang-una? Ang mga Hudiyo. At mabasa sa Mateo 28:19, na panglakaw kamo, wa kilaing gisugo niya. Ang unang gisugo sa Dios, ang unang gipayalan sa Dios sa iyahang mga pulong, wa gilain ang mga Hudiyo. Unya, ang mga Hudiyo ra pod ang iyang gisugo nga panglakaw kamo og tudloi sila sa tanan nga gisugo ko kaninyo. Og sa ila nga pagpanglakaw mga higala mga kaigsunan, siyempre ang Dios unang-una nga nagpihal sa iyang pulong ngadto sa mga Hudiyo, wa man to magsuko nga ang baboy ipakaon sa mga Hudiyo. Wa po magsugo ang Dios na sa inyo nga pagpanglakaw kung ani ang mga tao nga ang mababoy, ang mga hugaw mananap, ipakaon na. Wa gyud magsugo ang Dios. Higala og mga kaigsunan sa ilang pagpanglakaw kundi nagpahimangno ang Dios ngadto sa mga Hudiyo nga tudloi sila sa tanan nga gisugo ko kaninyo. Ug atong hinumduman nga wa gyud magsugo ang Dios ngadto sa Hudiyo nga ang baboy, ang mga mahugaw mananap, ipakaon sumala sa Biblia o mga referensya. Wa gyud na babasa mga higala o mga kaigsunan. O sa ila nga pagpanglakaw, kita nga mga hintil nakaambit sa bahandianong kinabuhi sa mga Hudiyo. Atong tanawon, dinhi sa kininiang Roma Kapitulo 11, versikulo 17, dinhi sa maayong balita Biblia, nagingon dinhi, ang ubang mga sanga sa dili ihalas nga kahoy olibo, giputol o gisumpay niini. Ang sanga sa ihalas nga kahoy olibo, kamong dili Hudiyo sama sa ihalas nga olibo og nabatunan ninyo karon ang kalig-on o ang bahandianong kinabuhi sa mga Hudiyo. Tanawa sa ila nga pagpanglakaw ang Dios nagpahimangno nagtudlo ngadto sa mga Hudiyo nga tudloi sila sa tanan nga gisugo ko kaninyo. Ug tungod niining mga butanga, kita di ay dili mga Hudiyo nakaapit sa bahandianong kinabuhi sa mga Hudiyo. Higala og mga kaigsunan. Kaya nga naman, usbon ko, ang Dios, wa gyud magsugo, wala magpahimangno ngadto sa mga Hudiyo nga tudloi ang tanang katawhan sa pagsupak sa atong balaod. Unya atong hinumduman nga balaod na daan sa Dios ngadto sa mga Hudiyo nga iyang gisugo sa pagpanglakaw nga ang baboy dili gyud na ipakaon, ang mga mahugaw mananap dili gyud na ipakaon sumala sa Biblia o mga referensya higala og mga kaigsunan. Ato pag yung dungagan tungod kay nakaambita sa bandianong kinabuhi sa mga Hudiyo, ingon dinhi ang Efeso Kapitulo 2 versikulo 19, ingon dinhi, busa kamong dili mga Hudiyo, dili na langyaw o mga dumuduong, kundili mga katigulungsod na sa katawhan sa Dios o mga sakop na sa iyang banay. Tungod sa ilang pagpanglakaw o gipahimangnuan sila sa Dios nga tudloi sila sa tanan nga gisugo ko kaninyo. Apil baya ang baboy nga gisugo sa Dios ngadto sa mga Hudiyo nga hugaw na dili na ipakaon sumala sa Biblia higala og mga kaigsunan. Mauna, nakitang dili Hudiyo nakaambit sa mga bahandianong kinabuhi sa mga Hudiyo tungod kay gisugo sila sa Dios nga tudluan ang tanang katawhan sumala pa sa Biblia. Kung magisgot gani og katawhan, wala ni gipili Hudiyo, Kristiyano, unsa may imuha nga nationality higala og mga kaigsunan. As long as katawhan ka sa Dios, wa ay gipili ikaw patudluan sa kalainan sa hugaw o dili hugaw higala og mga kaigsunan. Atong balikan, nakitang dili Hudiyo nakaambit sa bandianong kinabuhi sa mga Hudiyo. Buti pasabot na unsay pagtulunan sa mga Hudiyo, mao po'y pagtulunan sa mga tao nga ipanudluan higala og mga kaigsunan sumala sa Biblia. Ingon dinhi Ezekiel 44:23, ingon dinhi,
tudluan nila ang mga tawo sa kalainan, sa balaan o sa dili balaan, o sa kalainan, sa hinlo, o sa dili hinlo. Kinsay katudluan? Ang katawhan sa Dios. Kawas lang mo ingon ang akong kaatba, makatawhan ko siyawa, adi kagi pumangutanan niya kung anong di siya magpatudlo, unsay hugaw o dili hugaw. Kay sumala pa sa Biblia, tudluan ang akong mga katawan. Sa ilang mapagpanglakaw, patudluan di ay ang katawan sa Dios sa kalainan, sa hugaw o dili hugaw. Higala og mga kaigsuunan, sumala pa sa Biblia gani. Kung atong makita, sa wala pa ang Dios maghatag og balaod ngadto kang Moses, daan na siyang gideklarar sa Biblia ngadto pas panahon ni Noah nga dunay mga mahugaw mananap ipasulod sa arka. Sinuwa dili ko Hudiyo. Mga higalaw pa nga kaigsunan o kunya sumala pa dinhi nga ang Dios naghimo og balaod sa mahugaw mga mananap atong tanawon be. Dinhi sa Levitico kapitulo 11 bersikulo 46 o 47. Ingon dinhi Levitico 11. 46 o 47 ingon dinhi. Mao kini ang balaod mahitungod sa mga mananap o sa mga langgam o sa tanang mga binuhat nga naglihok sa katubigan o nagagamang sa yuta. Aron kamo makaila sa hugaw o sa malinis sa mga mananap nga mahimong kanon ninyo o sa dili ninyo angay kanon. Ang Dios di ay naghimo na og balaod kaliwala sa mga mananap na ipakaon o dili ipakaon higala og mga kaigsuunan. O atong tanawon kung unsang mga mananapa ang nabutang sa mga mananap na dili ipakaon. Ingon ang Levitico 11:29-30. Mao kining mga mananapa ang nagakamang sa yuta nga hugaw alang kaninyo. Ang milo, ang ilaga. Kawas lang ninyo na akong amigo ron Brad. Brad, kinini ang milo Brad, hinlo naman na. Ang ilaga Brad, hinlo naman na. Ang buaya Brad, hinlo naman na. Makatapla gini siya nako ron mga higalag mga kaigsunan. Pero kung kaning mga butanga, di ini mabasa o ako din mabasa nga nagpabiling hugaw sa bagong tugon ang akong higala, ambot na lang kung asa ni siyang basa ani ron. Ingon din ang milo, ang ilaga, ang nagpalain-laing matang sa halo, ang tuko, ang buaya, ang talukto, ang ibid, o ang kamilyon. Mao kini silang hugaw alam kaninyo. Tanawa o, ang buaya, talukto, ibid, hugaw ni higala og mga kaigsunan. Sumala sa Biblia. Dili sumala sa kapitulo laway, bersikulo dila. O kining mga butanga, ang tima, ako nang napamatugan. Nabasa naman ako sa daang tugon, nga doon ay mga mahugaw mananap. Ang problema ko namin sa akong kaatbang ron, magpaakot ako sa iyang pangutana kung asa ba mabasa sa bagong tugon, kung ang hugaw mananap sa daan, hugaw lang bagihapon sa bagong tugon. Kanang pangutana ha, ako nang paabuton unya, kay ay na ko mo pagawas og bersikulo kung mangutana si ana higala og mga kaigsunan. Antos-antos lang usan ni siya ron sa iyang mga pangutana. Ato paging bungagan. Kung sa pamay nabilong sa hugaw mananap, yay lami kayo ay. Yay lami kayo sa mga tao nga hingaon. Ingon din niyo. Ingon din Levitico 11:7-8. Ang baboy bisan tuod kung pikas ang kuko ni ini, dili man kini muusa. Busa hugaw kini alang kaninyo. Ayaw kamo pagkaon sa karne ni ining mga mananapa, ni muhikap sa ilang patayng lawas, kay hugaw man sila alang kaninyo. Kining baboy, ilaga, milo, buaya, dito ni bilong sa mga mananap nga hugaw o dili ipakaon sa mga katawhan sa Dios, sumala sa Biblia. Atong bantayan ha, Efeso 2:19, nga kamo dili na mga Hudiyo, wala na'y mga dumuloong ang tanan na hisakop na sa banay sa Dios. Ang tanang banay sa Dios, wagi banay sa Dios, nga mukaon ining mahugaw mga mananap, higala og mga kaigsuunan, sumala sa gitudlo sa Biblia. Kawas og maghirugawan ka, bisag nasayod kita nga kana hugaw, uyak maghirugawan ka, apoy di ka mukaon na, kay naghirugawan man ka. Pero kung dawato nimo ang tudlo sa Biblia, dawato nimo ang pagpahimangno sa Dios, nga kining mga mananapa hugaw o dili ipakaon, kung ikaw dili kahi og ulo, musunod yun ka, higala og mga kaigsuunan, sumala pa sa Biblia. Ato paging panayunan, tunay, bersikulo din dini sa The Power New Testament, pinadayag kapitulo 18, pinadayag 18, bersikulo 2, ingon din and he cried out in a strong voice saying, she has fallen, Babylon the Great has fallen, and she has become a dwelling place of demons
and a prison of every unclean spirit, and a prison of every unclean bird, and a prison of every unclean and hated beast. Tanawa, oh. Bisan pa man ang katapusang libro sa Biblia, naghisyut-yut ni mga higala o mga kaigsunan o mga mahugaw manana, sumala pa sa Biblia. Kung maghisyut ka ni tanan, di mo ba and a prison of every unclean and hated beast, tulumtanan ng mga mananap. Kining mga butanga, nabasa ni sa daang tugon, higala o mga kaigsunan, na ang Diyos naghimo og duluntanan dili ipakaon nga mga mananap hugaw o kini mga butanga ipatudlo ngadtos mga katawhan sa Dios. Pero kung ang akong higala moingon siya nga di siya katawhan sa Dios, abi nga lang kung mangutana siya ngano mukaon siya niining mga mahugaw mananap, sumala pa sa Biblia mga higala o mga kaigsunan. Pero ang mga katawhan sa Dios kinahanglan gyud nga tudloan o kung say hugaw o dili hugaw. Ang mga katawhan sa Dios tudloan yun o kung sa'y ipakaon o dili ipakaon sumala sa Biblia mga higala o mga kaigsunan. O ganyan mga orasa ang tima ako nang napamatudan na ang mga mahugaw mananap sa daang tugon hugaw lang gihapon sa bagong tugon sumala sa Biblia o mga referensya. Ang dako nga pangutan ng mga higala o mga kaigsunan kay ang akong kaatbang makakita baka ni siya og teksto ron sa Biblia, letra por letra, na ang Dios nagsugo ngadtos iyang mga katawhan nga pakanon og hugaw mga mananap, pakanon og baboy, pakanon og tiki, pakanon og toko, pakanon og ilaga, pakanon og milo, pakanon og buhaya. Kay kanang mga butanga, maunay paaboto nako nga mugawas sa iyang baba aron nga makakabla ang akong pinangga na katbang mga higala o mga kaigsunan. Nagingon ang Isaiah 66, 15-17, nga ang silutan sa Dios pinaagi sa kalayo, ang mga nagkaon o mga mahugaw mananap, mga dulungtanan, apil ang baboy. Sunugon sa Dios kanus sa iya nga pagbalik mga higala o mga kaigsuunan, sunugon gina sa Dios. Mauna nga hinahinayin na nag-undang ninyo ang pagkaon o mga mahugaw mananap sama sa baboy, kay ang Dios nagsaad nga ang tao nga mukaon nga maagdan sa Dios sa iya nga pagbalik pagasunugon higala o mga kaigsuunan. Ningon siya sunugon brad, sunugon di sa kalayo. Lain sa kay kaligo nimo nang kalayo. Nadi kalayo para kaligo nga kalayo para sunog man yun na. Di sa sunugon kadtong nagkaon og duluntanan, kadtong nagkaon og mga mahugaw mananap sumala sa Biblia mga higala ug mga kaigsunan. Og gayon kahapon kamo na sayod na nga ang tima ako nang napamatud-an nga ang mga mahugaw mananap sa daang tugon hugaw lang yun gihapon sa bagong tugon sumala sa Biblia o mga referensya mga higala o mga kaigsunan.